and Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kaning sa kababay nga taga Pahiron, Lumbia, Cagayan de Oro City. Ang tuwa tatampo, nagdasangan nga Aiza. Aiza, Te, di ay papalit si mama sa lungsod. Ikaw nalipalit ito, Bi. ikaw day, te. Na, gikapoy ko eh. Napag yung kidagang buhaton. Ikaw nalipalit. Sige na lang, uy. Asa man ang kwarta ang lista? Abi na ko kamay rin gipakumpra ni ate. Daghan day ni. Bugat? Bugat-bugat gyud. Asa mo kam sakay kay tabangan ti kag alsa. Ayaw lang migo, uy. Sige na, ala ka good. Di. Oh, Dali na. Yato di ka kung nasa kam sakay. dinhi lang migo. Naramay mo agi dinhi. Okay. Salamat sa mong pagtabang, ha. Nagunaw na ay. Gamay ra kitong patanga. Ila-ila sa dita. Ako di si Dave. Aiza, Pwede ko makaisi mo number? nga naman. Walang. Gusto lang kong mag-friend mo. Sige. Mo ni ako number, 0922. Wa man mag-text si Dave na ako. Pangayo-ngayo og number. Hindi mo text. Ay, naunsamsad ko eh. Ngayon nagpaabot mo ko siyang text. Uy, hala. Ninanawag. Masig si Dave ni. Hello? Kumusta? Okay na. Nanawag lagi ka. Ay, nga naman, di pwede. Pwede man. Bitaw eh. Ako lang iklaro kung imo ba ginang number na maghihatag na ko. Dili ko baka ako, no? May ilang masad nga buotan ka. Baka di ka nga. Nga naman. Ginanong ta ko nga makita ta. Storya lang ta. Sige. Pwede na. Salamat kay nakikita-kit ka na ako, ha? Unsa di mong toyo na ko, Dave? Nanda ko isultin mo, Aiza. Unsa man na? Unya, di kam sa ko. Dili man. Pero kung binuang na, masukogit ko nimo. Di ka masuko kung inunti ka nga I love you. Dave. May chance pa ko, Aiza? Aisa, ha? Bago pa bita na kaila. O niya, nanguyab dayon ka na ako. Ano mo, day? Mauram gyapon na. Sige na, sugtan ako.
Sige na lang, uy. Putorong ba? Ulki. Hmm? Ako na kang gisugot. Uyab na ta. Salamat, Aiza. Tinuod din ako naibawaan, Aiza, nga naguyab-uyab naman kuno ka. Kaysa may nag-ingon, te. Mautana pa man ka nga na may daghang tabian din sa atong lugar. Na may nakakita ni mo nga na ay na ako na kay kaubang lalaki. Nainang uyab na ako, te. Nya, ako na lang sa gisugot aron sa makasuway ko uyab-uyab. Okay raman ang mag-uyab-uyab ka. Basta kay ayaw lang yung pasagdi ang imong pag-eskwela, ha? O, te. Maayo noon nga, way supak ng imong ate sa atong relasyon. Nalipay sabit ako, Dave, nga okay na niya nga maguyab-uyab ko. Basta daw, dili na ako pasagdan akong pag-eskwela. Ay kabala ka, Aiza. Di may tabo nga maapiktuhan ang imong pagskwela sa atong relasyon. Salamat, Dave. Milagro nga mo message sa Dave na ko da. Dili man na siya ingon ini. Sige na lang, uy. Ako na lang paabuton kay basig na busy lang siya. Aiza, ikaw lang una may bahala din sa bahay, ha? Asa man day ka, te? Ni-text mong gud ako mga friends. Magtapok-tapok miron. Ikaw lang si bahala din, ha? Sige, te. Ako rin bahala din, eh. Wa magid mo message sa Dave na ako. Akong tawagan, B. Babe, nanawag lagi ka. Nahibong manggod ko nimo nga wa na kay message na ako. Mong gitawagan te ka. Pasensya na ka. Busy kay Gugod. Sige lang. Manawag lang niya ko nimo kung di na ko busy, okay? Sige. Magpaabot lang ko. Okay. I love you. I love you too. Kuyawa, ate, Kuyawa, gudi mo, te. Malipayon man kaayo. Ingon anak, gina, day. Basta in love. Ayay! Nakauyab na day ka, te? Si pagtuon mo, ikaw rin kahibaw? Ako sad, uy. Bitaw, te, oy. Nindot mang gyud kon na kay uyab. Maogid, day. Kumusta naman ka? Okay ra. Pasensya na ka. Nga, usahay. Hindi ko makamessage ni mo. So busy, yung kay ko, babe. Okay rin, babe, uy. Dahil na, manawra ta. Kay, naparabo ko ilakaw niya. Ay, salamat. Wala ko'y klase. Makapauli ko ang sayo. Aiza, pupuli na ka? Part. Di ba, uyab man mo ni Dave? Part. Nga naman di ay? Tuwas Dave's Plaza. Akong lagian nga may kaubang babae. Ug sweet pag kay sila. Unsa? Ayaw ganig binuang diha, Part? Wala lagi ko magbinuang ni mo. Adto ada yun dito, aron imo silang mabtan.
Binuangan na ba tingali ko sa akong amigo? Uwa man din ni si Dave. Naglagay ka na. Oh, si Dave na naglingkod na may kakaubang babae. O ka, iya pang kipaunlan ang babae siyang paa. Dave! Aisa? Salbahis ka? Tinuod gid nga may lain na kang uyab. O ikaw sambayhan na ka, ha? Oh, Aiza? ate? Unsa gud ni? Ikaw ang uyab ni Dave? Oh, ako. Si Dave di ang imong uyab? Ate! Salbahis ka, Dave! Kayo? Salbahis ka! Gilumpong di man mo managsuon! Salbahis ka! Sa ilo ako, Aisa. Bawa nga managsuko. Day, wasag ko mahibaw, day nga siya ba na imong uyab? Okay na, te. Kini salbahis ka, Dave, ang sadaang tanan. Pasaylo alam ko, Aisa. Dili ti ka mapasaylo sa imong gibuhat kapag pasakit na ko, Dave. Mong magpuwag ta! Aisa. Og dili sa ko gusto masakita na nga akong manghud tungod sa tong gibuhat, Dave. Maong makigbuwag sa ko nimo. Unting pumapata nang di alam ang buhay. Ayokong ganito, mahal dinggin mo, nahihirapan. May mga lalaki gud ay nga dili makontento sa usa ka babae. Pareha sa gibuhat ni Dave nako. Mong angay lang gid siyang buwagan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.